Gawas sa mga barangay disaster teams, gingusgan karon ang training sa mga purok-based response teams sa Dakbayan sa Mandaue. Sa sunog na hitabo, karong bag-o gingong dakog tabang ang barangay disaster teams aron daling makontrol ang sunog. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa sunog nga miulbo sa may sitio Tamarin, Barangay Umapad ni atong miaging simana, dakog na tabang ang bayanihan sa mga Mandawihanon. Nangunay ang mga residente aron di na mudako ug daling mapaong ang kayo. Nag-bucket relay sila ug pasapasa sa balde nga dunay tubig ug migamit sa mga fire extinguishers sa barangay. Ang ingon aning pagtinabangay ang gitinguha sa City DRRMO nga maimplementar sa mga purok sa lain-laing barangay. Kung dili kuno sa pagpangunay sa mga resident volunteer, posibleng mas dakong kadaot pa ang mahitabo. Naandan sa unang og nagani sunog talib ko magbuwagay no yahay paghipos na dagan kato ang hitabo dito yahay tabang. Ang Mandaue DRRMO mas mihingusog karon sa training sa mga purok-based volunteers. Gusto sila nga matudluan ang mga residente kung unsa ang angayang buhaton kung may mga alarma sama sa sunog. Labi na kay sila ang anaa sa mga lugar na hitabuan. Atong acknowledge ang fact na this is not enough for the barangay and of course of the city to address this ongoing mga disasters nga mga emergency ko nato nga ato ang yung nakita nga kailangan yung community involvement. Kay labi na nga ang Mandaue is prone gyud siya sa hazards no gikan sa natural ngadto sa man-made. Matag purok gilang kuban ug labing menos 50 ka mga households. Ang Mandaue City dunay gibana-banang moabot sa 2,000 ka mga purok. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.